Anting. Ha? Niyan lang iknuyo nagkanhiyo? Di ko man ako yung patawag. Kana? Naman ito puro man. Ako na masok na doon. Dili na. Magpapagin na imo ano mo. Tabo doon. Nakaudo ka doon for sure. Ay man tabo, wala mo udo ha. Dali na. Yato na may tabo na ho, mabaho talaga dali ka limpihan ko yun. Ay may tabo wala mo. Yadi may tabo na ho. Sos, yun ang udo mo ho. Dipukal. Iluwas daw yun. Iluwas di ho kay ako ano, kusut-kusutan yun na ano mo. Ano, dili mabaho? Diretso na pang stove. Ano ka, Cecil? Ha? Promise. Baho. Nakapupo si lolo mo. Kaya limpihan mo na namo hindi na kwarto. Isip man ko pag mga seray. Ano ka talaga? Malulong ka talaga. Kaya ka mo. Kaya ka mo mga lalaki, ka mo mag-asikaso soon. Kaya siyempre, ano, Ya, pamalayo tayo, kakaman mo ya. den man. Ha? Manghanag ka sa dilit na ganili. Sige lang yung alagar. Paano din siya magbasko din siya na. Sige lang niya tikot-kot sa sunod. Wala namang hindi sa mag... Ayaw kita. Malakaw ka. Dati lakawang ka man, di ka man. Ay, Siribok, makaaram ka lang. Lakawang ka yan. Ayun, makubrar. Ayun. No, danon dito ako dito, no? Kadali lang. Imda ang sulod ni Yoyo, oh. Grabe. Imda ho. Masog na, wara ugas-ugas sa kaldero, oh. Imda. Birilog pa. Limpihan mo na namin ininihigda ang kay, ano na. Kuha ilo yun, no? Ingod tabi, no? Barangas! Ipag ito yung ingod, no? Iputang na mo na yung dito sa ano. Okay doon, no? Yadi ho. Yung daghanong ka mang bugas. Uy, di mo yung darahon. Ay, pagkitapo ko eh. Man, waingot. Ganun ako bukas doon. Nasunod agad na sunod nila. Waingot. Ah, didi yung Inabrihan mo na doon ang ano? Ang sabon? Didi siya yung paborogan. Yak, may udok man ho na tumban ho. Dara, itong mga bagol hindi kay ika ni Yuyo. Uduan. Ma! Ang ini na shampoo, ano sabon mo, didi ko lang ibutang ha? Oo. Kasi puli ko masir. Yo, Tama silig di. kaysa naman Tama manimaho silig ka di didi. Yuyo. Dara pa ka na silig. Ya di may do na kay ano ko mo na ini na ano. Sa iya higdaan. Hindi na yung brasa sa pano. Bundaban. Batang nga namo siningon. Kay ano. Gamit mo pa itong taklob ho? Ha? May, wala ka dito may sin ano may. May, Ano? wala ka dito sa day na ano. Balik? Oo. Nagano ka na siya kayo. Wala si diri man kiyo imo daman daw ini mo ano ho. Diri man gud sa pag-ano. Pinintihan lang ang higa. Limpihan ko lang itaan mo kay Karton. ito oh. Yung karton na lang yung sakyan sa mo. Ha? Yung ha? Nakarto mo ba ka? Sakyan lang tamo. Ang kami mo dito na balay na karakterani? Aray! Ay sorry na. Ako pa sa din sa Yan lang. Dali ko. Kaya. Oo. Ito wala pa kayo yan kasi mo ayos pa masin.
Di ba halin mo kaya katingin na? Ha? Daliadong kay pagliwan mo, doon ka na lang magkape sa luwas. Ha? Na, no? Puro ka daw tagay. Ang dagan bugas pa ini mo. Dapat yo, magkanto ka na lang karanayli kayo. Oh, di na ako ay. Kay karanayli ka, Tranquila ako dito eh. may naasikaso pa sa imo. Didi wara. Didi, maghapon. Didi, wala kasi may wala sinasikaso sa imo, mayad lang kung makakani kami tulo. Didi ako kay maghapon turog. Misig na ako. Sugla ka. Kaon turog lang. Kaon turo gara karego. Nagpakarib na yun. Madagani oh. Alig sa ako didi. Hama kung kasumasog na, yun man gihapon ang dati na luto. Panos mang gihapon yun. Panos gihapon yun. Ah, may bugas, tapos may luto sa sulod. Bugas niya, ambot man soon. Ay, grabe. Panos mang gihapon yun to na ano. Hula? Kamang-kamang ka doon, magpupo. O luwas na, ay ka na na didiyo. Ano, kalimanan ka kung... Ay doon na kay anong kumunan, ano. Hindi mo na nahida na yan. Ya diyo, no, ay no, ihatag niya sa tabi niya. Abi daw yun, May. Nagkani pala di si Anting. Inano pala siya binurugan. Shout out sa 3 Art Barber Shop. Thank you. At Rifle R pala. Ay, siya, berkayan. Kanya ito ni kayo, gipakani ito ni kayo naburugan ka. Ayan. Yung kuta na barangas, di pa, kuwan pa yun. Hindi, labahan ko muna ito na iya, ano, na iya, na ba ini? Yan, sulpong. Labahan ko muna ito na gamay niya na banig bago po. Dapat pa mo na yun, diba? No? Ano ba itong boom? Yun, tama lang muna yun. Kahit tataod Tutamong. i-ano ko man lang ang banig. Kaya presko. Yan. So, yuyo. Nanok sinatulog mo niyan. Maghapon. Hapon. Yo, haman na ni mo suluton. Ay, puto. Yan, di mo may sabon lang sila. Labahan ko na lang ang ano niya. Ano yung bado? Mada Master yun. clock. Mada yun. Makasikop ka din sa aswang. May sirong liwa. Kayong alalayo, Aday ko. alalayo kayo. Kana na! Ay, mo na nga ni ho. Baga ka na ang bakol. Kay diri na nga ni naglalakaw. Di pa no nagluluwas-luwas. Di pa na naguro exercise. Mabakol ka nga ni. Pabilong mo ba ako? Tindog. Tindog kay ano para ano ano napapagala na siya magtindog. Patuhod. Le, Hoy, wala tranquil. aban. Marang ka daw pasawa. Kana na. Di na. Hindi sila ba kami? Dili habang nag-ano, dili na ka mo mag-istorya para makaano liwang ka na.
na kay dati magmulad ka rin. Oo. Ay, tulog ka man. Kaliban ng kalasot. Yan. Okay, si Bono. Paano diri ka gampun? May panghapras kayo sa Kana na. puyo. Kaya na sulod na didi ho. Mo ni sasabi ko sa imo na kaya nga ni nagkakanhi kami didi kay di ka na mo ni mag-ingkod doon ho. Dapat maguro ingkod ka. Manguta ko sa ano, yun na, will ka imami kasi sa ito. Kaya na. Bae na, mangutang ako, basta pagkumbrakwaan ko. Saan ako kita mo? Saan? Napapahap ko pa. Aram ko na ano nakaisip kami mamasyar. Nag-agi kami dito sayo kadlaw yo. Sabi ko, may nababaho ako. Kaya sabi ko dalawang ka. Yun na nga yung ebidensya baga o gitahuban na namo. Ito na short mo. Hindi ma, pwede ba hindi mag-suot na butangan lang dito sa kanya. Kasi patapos kami ng mga checks. Magkapi ka na lang muna. Ganyan sunod na. Wala ini. Ano yun no? Ibutan dito sa labahan. Labahan ko yun na iya mga may iya mga bado. O yan, di inayos na mo higdaan niya. Karton nga lang ang irarom. Pero okay na yun. Bago man ini na natamong. Ganyan sunod niyo. Darahan kay ko suruda. Darahan kay ko suruda. Ikaw, nagsugna ka man no. Binutangan mo ito kaldero. Diri mo man inhugasan. Imo da mo manggapon panos gihapon yung kay ang dati mo naluto mo manggihapon. Shout out kay Anting. Nagkanhi daw kuno didi kanina na aga imburugan siya. Di ko masayang diri ko nga nang naimod. Ayun na ako na masok na. Sugnaan ko na lang ikaw. Ambot yun ang suruda na. Darahan ko na lang ikaw dito niyan tatao. Sa ano. Malikisip ako master. Pauro-utro gad siya. Alim, ang bata ko rin mga inano. No, grabe. Ayaw pagsasabi so, kay inano baga, dito ka man talaga impapakadto. Karamanayli ka, ikaw lang ang gusto magkanhi di sa imo balay. May balay ako. Kaya dili man talaga siya maka-asikaso siguro adlaw na iaano ka. Ako, dili, anong ko man yun. Kaya din na nga ni, may pagkaon ka, may bugas. Ang panuruda, mapagalon. Oh. Doon tatod nga, darahan ko na lang ikaw. So, mga habibi, lalabahan ko muna ni iya, ang iya mga bado. Tapos, anya to na iya tamong. Sige, yan mo na. Diri ka na magsugna, dito darahan ko na lang ikaw luto. Ang sa ako may ano may nagbutang na yun ako. Lalo sa may load bahaw. Mao nga ni, masasayang lang, kuhaan ko ito na dati na bugas na na dili pa nabasa, tapos sugasan ko yung kaldero mo, kay gibutangan mo lang panos manggihapon yun. Na naman yung... Aga po, di ba si Yoyo, burugan. Yan. Tapos butangan ng plastic. Doon ang kunan mo pag ikaw nag-Odessa. Ayan. Diba? Muntik. Doon ka na ha. Sige na, babay na yun. Kaya ko yung suruda. Oo. Tagahan ko man ikaw suruda. Bye-bye. Bye. Thank you for watching mga habibi. Malaba pa ako. Sige lang.